basakan bye sa banay-banay ganyan makita nyo basakan di banay ba wala naman gamay naman may gamay maluya buka maluya ha Freedom. Banay-banay. Banay. Hindi may ulan mo guys. Hinahan namin sa lubog sa una ba? Ano? Ay scaffolding mabirabiraon. Buntag banay-banay ani. Banay inaway ko Wapo parang mati no kay dagat view dito. Parang mati ang wapo to dito. Santos na niya. Kaon ba siya to sa order lang. Siya Depon alam mo dugay lakaw no last stress mo siguro marinda pa din ang mga kuwan so hindi rin naging ka ng libre pasayro Kaya ng mga lugar sa Cairo.
Ito rin naman, oo naman. Pero maya yan na. Apa na dili? Dili. Ha? Sikat ah. Kasi padong niya dili kasata. Dito pa dito mouse ko. Amo to kaya. Wala lagi. Wala lagi sentral. Ha? Ako to. Sentral day. Buat kami sa Lapon. Lugar na tauhan. Ay, Lapon eh. Lapon. Tarik ito. Ay, surat. Oh. Okay. Aman eh. Asan pamayahe? Asan pamayahe? Pamayahe ba sa din? Mati na kanina. Mati na ni. Pamati na no. Asan pamayahe day? Pamayahe. Palay. Palay mo nakita. Ha? Stress masyado. Ha? Budlam. Oo, kanto dito. Naitulganan ito? Naitulganan? Ano ba? Uy. Balay eh.